Teacher Dan. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang Q. Yang tingog ko. Litrang Q. Yang tingog ko. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang Q. Quadruplets. Quarter note. Question mark. Mga buluhaton, ikahon ang mga hulagway nga naay tingog sa ko. Sunod, isumpay ang mga hulagway na adunay tingog nga ko. Sunod, lingini ang hulagway nga adunay tingog nga ko. Ali mga bata, magbasa na ta. Ko. E. Kwe. Ko. Kwa. Atong basahon ang mga musunod. Mga silaba. Kwa. Kwe. Ku. Mga pulong. Quantum. Quail. Queen. Quarter. Quartz. Pulungan or phrase.
pag-aral sa bangko. Relo nga quartz. Hugpulong or sentence. Si Queen Helena, guwapa og utukan. Sunod mga bata, mag-story na ta. Ang ulungan sa atong story, ang kwel sa suba. Ang duha ka bata nga si Quino og si Quilito gisugo ni Quini nga kwaon ang kwel sa suba. Sa layo, nakita nila ang kwel nga nagsaba-saba. Iguwa dayo nila kini pinaagi sa pisi nga ilang giandam. Mga pangutana, kinsa ang naa sa suba? Kinsa'y nagsugo nila nga muadto sa suba? Unsa man ila nakita sa layo nga nagsaba-saba? Ila ba natabangan ang kwel nga nagsaba-saba? Nganong ila man gikuha ang kwel gamit ang pisi? Bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang Q. Padayon ang pagsulat sa litrang Q sa linya.